The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Psalm 73:26. Proverbs 3:5 and 6. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your paths. 2 Peter 3:9. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. You shall know the truth, and the truth shall make you free. John 8:32. I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Philippians 4:13. Philippians 4:6-7. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, may your request be made known to God, and the God of peace, which surpasses all understanding, shall guard your hearts and minds in Christ Jesus. Revelation 21:4. The Lord shall wipe away all tears from their eyes. There will be no more crying, no more suffering, no more pain, no more death. The old things are passed away. Philippians 4:19. My God shall supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Before we start our Bible study today, ikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Kung doon na pa ba kita'y mga sala na gitaguan, kay kini mahimo lamang babag ning atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. So we have to use the recovery technique of 1 John 1:9. Ang 1 John 1:9 nagaingon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Acts 16:31. John 3:3. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of heaven. So, sa atong paghimo ni Bible study karon, ikinahanglan ang atong pagpangandam o karon mag-ampot na sa hilom, agi og susi sa tagsa-tagsa nato kakalag. Let us pray. Ama namo nga langit, no, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga higayon nga imong gihatag kanamo, Dios, nga kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong nini nga among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami, o Dios, tultuli kami og pasabta kami og tinaw sa imong kamatuoran. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan, niya kita ga dupot gyapon ning atong tun-anan nga giuluhan nato karon og overcomer. Ug ato naman kining translate sa Bisaya to overcome. Okay, ang
Ang to overcome sa Binisaya, atong gitanaw kini sa diksyonaryo, nga Binisaya o in English, ang nagpasabot kini og ang pagbuntog, pagdaog, ang paglupig, ang pagparot, pagpildi. So, dili kini manlulupig, Tagalog man na. So, in short, mananaog, madinaogon, o kini opposite kini sa loser, pildiro. So, overcomer means winner. Mo ka ng kabubuton sa Dios nga kita mahimong mga winners sa atong pagkinabuhing Kristohanon. So, ato kining ipadayon sa atong hisgot, pagtuki, bahin ni ining maong pagtulunan. Una sa tanan, tingali kining si manaha alang kanimo usa ka kasarangan o tingali imong natagbuan ang mga kapakyasan maron, mga kapungot, mga kahiubos, bisan gani mga katalagman tingali o mga kasubanan. O tingali gipiit ka o gibati mo ang kasamo o pagkapuklid mo. Ang alawom naman ng Binisaya, ang pagkapuklid ni mo kubikan sa pipila ka daong hinungdan. Some bad reasons. Ubos sa naasoy nga mga kahimtang. Aduna kay duruha ka butang kapilian. Mududuha ka ba sa pulong sa Dios? O mahimo kang hingpit nga makaluluoy? O musalig ka ba sa pulong sa Dios? O musud ka niya ng kinabuhi nga may pagtuo nga nagdalag paulay? Faith, rest, life. Di man baya nga ang tawhanong mga kasulbaran wa gyoy kasiguruhan. In fact, prinsipyo man kini nga nagaingon nga human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Mao na atong timan-an na kana nga ang tawhanong mga kasulbaran wa gyoy kasiguruhan. Ang pagdalisay sa una-una o pagpaiuli nagahatag lag lumalabay nga mga kaayuhan. Just fleeting. Apan spikas nga bahin, ang Dios nagsulti, magtotoo, sandig ka nako, lean on me, trust me, sumalig ka kanako. Mao nagisulti sa Dios. Ako ka manghihatagan sa akong pulong sa mga saad o mga pagtulunan diyan sa Biblia. Una sa tanan, buot kong imo silang makatunan, o ganyan buot kong imo silang tuuhan, o imo silang gamiton ngadto si imong mga suliran. Now, matod pa sa Salmo, Kapitulo 27, versikulo 5, nagaingon kini, panalipdan ako niya sa panahon sa kasamok, taguan ako niya diha sa iyang templo, meaning mga saad, ug ipahimutang ako niya sa mga o sa habog nga bato aron mahilayo sa kadautan. Sa pagkatinuod, adunay libuan ka mga saad diha sa Biblia. Ang uban niini alang nining atong panahon. Ang uban alang didto sa eternidad. Ang mga saad alang sa eternidad nagasulbad sa suliran sa kahadlok sa kamatayon. Sila nagapaugmad, mao nay nagadevelop sa pagsalig uban sa paglagtaw ngadto umaabot nga kahimtang sa dihang tumano na kini sila sa Dios. Nagasaad kanimo ang Dios og usa ka lawas nga sama sa
lawas sa anak sa Dios. Filipos 3:21. Nagasaad ang Dios nga wa nay kasubo, wa nay luha, wa nay kasakit, wa nay kamatayon, kay nahanaw naman ang daan nga mga butang. Nanas pinadayag 21, versikulo 4. Ikaw magapuyo na sa usa ka dakong balay hangtod sa kangturan. Juan 14:2-3. O magauban ka na naong sa Dios. Segundo Corintios 5:8. Now, sanglit na sulbad naman ang dayon mong kaugmaon, your eternal future. Ang imo na karong duputan sa pagatubang mao ang mga saad alang sa imong mga suliran din sa kalibutan. Imuha ng pag-angkon nining maong mga saad sa gayon nga doon na kay atubangon nga katalagman karon ugma ug sa umabot nga mga adlaw. Muhuna-huna katigali ug moingon ka og wa man gyud mga suliran nga dili nako masulbad daw. Hapsay man ang tanan. Nan kun mao pasalamati ang Dios niya na. Di ba ni baya nga muhatag ang Dios kanimo og higayon sa kauswagan sa tuyo nga makaandam ka alang sa higayos katalagman. O kung hatagan ka man og igo kahataas nga kinabuhi, a long life, lagmit ka man yung makatubang o mas malisod ng mga kahimtang. Malagmit. Bisan pa man ganit taliwas pag antos o pagpiit, mahimo mo sa pagpanag-iya sa maong kalinaw o kalipay ingon sa kauswagan. Mao ka na'y pagkamalig-on. Sa imong pagmata, sa sayong buntag, ikaw mo ampo sa pag-ingon o amahan, imo kining adlaw. Nagaginhawa pa ako, buhi pa ako. Unsa may imong ipatuman kanako ning adlaw. Salamat amahan ining panahon sa kalisod. Nasayod ko nga imo kining kabubuton alang kanako ning higayuna. Oo, ang Dios mo tugot og kalisod aron sa pagsuway sa imong pagtuo, sa pagpanton kanimo o sa pagtudlo kanimo. Kaya wa man gyud makahimo niini sa kamahinungdanon sa pagkat-on sa iyang pulong. Diha sa 1 Tesalonica 5:18 nagaingon kini, o pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo. Kini maong kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Maayo ra nga gikastigo mo ako, maingon ka. Diya sa Salmo 119 versikulo 71. Maayo ra nga gikastigo mo ako, kay pinaagi niini makakat-on ko sa imong mga sugo. Salmo 119:75, nasayod ako, o Ginoo, nga matarong ang imong hukom, o nga imo akong gikastigo, kay nagtuman ka man sa imong saan. Nawalang kanimo magtotoo nga nagatubo. Advancing believer. Ang katalagman, usa kini kahagit aron sa pagdugang sa imong kahibalo og doktrina sa tuyo nga mamahimo ka nga spiritual nga paghamtong, spiritually mature, og makahimo ka sa kanunayng pagsalig kaniya. Kaya binimo, ang tanang kasayuran nga gikinahanglan aron sa paglampas o pasulit o pagsuway, anaatanan makita des bala ang kasulatan. It's all there in the Word of God.
Ug unya pinagi sa pagtuo, igo ka lang sa pag-angkon sa mga kamatuoran nga imo nang nakatunan. Tuuhi ang mga saad sa Dios. Pinagi niya na ikaw paggaligunon sa mismong gahom sa Dios. Hebrewanon 4:11 ngadto sa 14. Ang ikaduhang Pedro Kapitulo 1, versikulo 4a, nagkadayon kini. Niining paagiha, iya kitang gihatagan sa bililhon ug dagkong mga gasa nga iyang gisaad. Pinagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan ug makaambit sa Dios nung kinaiya. Busa, ayaw ka na palabya. Hebrewanon 4:1 nga sa 3, nagaingon kinibusa, samtang nagpadayon ang saad sa Dios nga makasud kita aron makaangkon sa iyang pahulay. Magmatngon kita nga walay usa ka nato nga mapakya sa pagdawat niya ng maong kapahulayan. Kay sama kanila nakadungog kita sa mayong balita apan wala magpos ang mensahe nga dadungog nila tungod kay wa man sila motuo niini. Busa kita nga nagtuo nakadawat sa kapahulayan nga gisaad sa Dios. Gimanduan sa kinatibukan ang mga magtutuo sa dili paghadlok. Never fear. Isaiah 41:10. Apan, ano yung nga way labot niya ng maong mando? Ang magtutuo, kinahanglang mahadlok nga dili makasud sa kinabuhing may pagtuo nga nagdag pahulay. Ang ngayong mahadlok ang usa ka magtutuo nga magkinabuhi o kinabuhing puno o mga kabalaka, puno mga kakulba, kapintas, pagkamatarong sa kaugalingon, self-righteousness, pagkatalamayon, pangabubuho, pagbati o kalaay, pagkamapungtanon, sa lagtod nga pagkasulti, ang pagkinabuhi nga way pahulay diha sa Dios. Ang magtutuo, ang nga mahadlok kung masipyat siya sa pagpahimulo sa kaayuhan nga gisangkap sa Dios diha sa iyang pulong. Apan ang mga saad o mga doktrina sa pulong sa Dios, kapahimuslan lamang sa magtutuo kung sagulan kini niya sa iyang pagtuo. He mixed it with his faith. Ug una niya tuuhi ang maong mga saad, kinahanglan iya una kining mahibawan. Una siya mahibalo sa mga saad, kinahanglang iya una kining makatunan. Apan dili usab siya makakatun o makaangkon sa mga saad kung wa siya mapuni sa Espiritu Santo. Kaya bigod nimo, una ka makaangkon sa mga saad sa Dios, kinahanglan una sa tanan, musunod ka sa mga pahimangno nga may kalabutan sa pagpakigambitay sa Dios, fellowship with God. Mantod ba sa 1 Juan 1:9, mga sagan itong ginabatbat sa dili pa kita magasugod sa itong Bible study, if we confess our sins, mao na in English, ug sa Binisaya, kung isugid o meaning hinganlan nato sa Dios nga maha ng atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. 1 John 1:9. Sa in English, recovery technique kini or rebound. Tuod,
Niya nang higayon nga imong madawat ang kinabuhing dayon, eternal life, pinagi sa imong pagtuo kang Kristo lamang. Napunan ka diha sa Espiritu Santo, ug may pakigambitay ka sa Dios. Dili na mawa ka ng imong kaluwasan, kanang imong pagkadugtong, pagkahiusa sa Dios, pinagi kang Ginoong Kristo, hangtod na kana sa way katapusan, ug nung ka nagayod ka ng mausap. Galacia 3:26. Apan, sa dihang makasala ka, ingon nga usa ka magtutuo, mawala diha kanimo ka ng pagpuno sa Espiritu Santo, the feeling of the Holy Spirit. Ingon man ka ng temporal mo nga pakigambitay sa Dios, temporal fellowship. Dili buot sa Dios nga magpabilin kang gawas sa pakigambitay. Musa iya kitang gihimo ang paagi, unsaon tas pagpabalik sa pagdumala sa Espiritu Santo kanato sa matagi gayon nga kita makasala. Mahibalik kininato, pinagi sa atong pagsugid sa atong mga sala ngadto sa Dios kamahan. Tinuod nga mapakyas kita sa makadagan. Apan way kapakyasan nga mulabaw pa alang sa grasya sa Dios. Wala. Sa gayon nga kita mapakyas, atong hinganlan, atong isugid dayon kanang atong mga kasalanan o atong angkunon ang unsang saad. Ug dayon, kinabuhion ta ang kinabuhi nga gitawag og pagtuo nga nagadala og kapahulayan. The faith rest life. Ang besides, mao kini ang mga kanang lakang nga diin kita mahimo nga mga overcomer, nga mga mananaog. Now, diya sa 1 Pedro 5:7, itugyan kaniyang tanan ninyong kabalaka, kay siya ang nag-atiman kaninyo. Salmo 37:4 ug 5 nagaingon sa pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo ug hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Itugyan sa Ginoo ang imong pagkinabuhi, salig kaniya ug mutabang siya kanimo. Now, ang Hebrehanon nga pulong sa pangitaa diha sa Salmo 37:4 ug 5 kini nakahulugan og pagka-okupado. Kung mahigugma ka sa usa ka binuhat sa hilabihan, magunahon na gyud ka kaniyas kanunay, di ba? Ikaw gimanduan nga magpaka-okupado ka sa Ginoo sa susamang paagi. Musangpot og mga panalangin ang hugop nga pagpunting sa imong nahuna diha kang Kristo Jesus. Ang pulong salig nining maong teksto, literal kini nga nagkahulugan og padayon sa pagsalig. Apan unsa man imong pagpadayon sa pagsalig kaniya kun naay pagpiit diha kanimo. Isulti nga to sa amahan nga naa ka sa pagkamakaluluoy nga kahimtang. Alaot ka pag-ayo. Nahibaw ako sa prinsipyos 1 Pedro 5:7. Busa, aniya kini Dios, itugyan ko kining akong suliran nga na kanimo. Nagasalig ako kanimo. Imuha kining suliran, amahan, dawata kini. Buhata ang angay mong mahimo. Imuha kining away. Oo, kining awaya iya sa Dios. 1 Samuel 17:47. Kining prinsipyo nagagikan sa ba ni David samtang nagatubang siya kang Goliat. Sa gayon nga magatubang ka ingon nga magtutuo kang Ginoong Kristo sa mga kapitos nga daw alang kanimo, dili na kana mabangbang, dili na nimo
maantos ang nagsamot mong kabalaka. Itugyan kadto sa Dios ang tanan mong mga kahadlok. Dili na imuha ang maong away. Buot sa Dios nga panid-an mo siya sa iyang pag-away. Musuway ka tingalis pagsulbad si mong kaugalingong suliran o moingon kag nagkaunahuna ako kasulbaran Ginoo, ambiragod tong akong suliran, ambiragod tong maong suliran. Ubusa, sulbahon mo kini pinagi sa mong tawhanong solusyon ug ang tanan hagba. Gumika niya na, musamot na inoon kas pagkamakaluluoy. Ug mao nga imo na usab kining ibalik sa pagtunol ngadto sa Dios Amahan. Karon ako nakainumdum nga ang 1 Pedro 5:7 ang makatabang kanako bahin niini. Ako karong itugyan pagbalik nga na kanimo ang tanan ko mga kabalaka, mga kakuyaw, ang tanan ko mga suliran o mga kakulba. Ani Amahan dawata pag-usab kini silang tanan. O humaniini, hayan bation mo ang kaluwag sa nahuna. Busa, so tingalis pipila kagutlo, ana kay kalinaw diya sa suod nimo. Apan sa kalit, makahuna-huna sa kaglaing solusyon. Uy, tuod Diyos ko, ihatag na kung nagbalik ka na ko. Ug mao nga, magbwilta-bwilta kaghatag kuha niya na, samtang magpabilin ikaw nga pakyas o pagkaway kalipay. You see? Ang Diyos bisan panining tanan, nagmatinumanon sa pagpakabana o pag-atiman kanimo. Apan ang kapahulayan sa pagtuo nga nagdala o pahulay, dili mo mapanag-iya hangtod imong itugyan ngadto kaniya kanang imong mga suliran, ipiyal mo ang tanan kaniya o ipadayon mo ang imong pagkinabuhi uban sa kasiguruhan ang imong kinabuhi kinuptan sa iyang gamhanang mga kamot. Mao na ang mga punto nga itong idadiha kanimo. Mao na ang mga punto bahin sa atong pagka-overcomer na niya. Now, unsa may mga timaan sa pagtuo nga nagdalag pahulay? Unas tanan, kay bisag kinsa nga makadawat sa kapahulayan nga gisaan sa Dios, mupahuway siya sa iyang mga buhat samtang nga mipahuway ang Dios. Sama, as if kita nagsunod nga mipahulay ang Dios. Wag siya mahulay tungod kay gikapoy, no? Wala. Naghisgot kita sa iya mga binungatan. Busa, maninguha kita sa pag-angkon sa gisaan nga kapahulayan aron walay usa ka nato nga mapakyas. Sama sa nitabo kadila tungod sa ilang pagkamasupilon, pagkaway pagtuo sa mga Hebrewanon. Ana ka na si Hebrewanon 4:10-11. Una sa tanan, ang pagtuo nga nagadala og pahulay, faith rest. Usa kini kamatang sa pagtuo nga way puwas. Ingon man usa ka mapinadayunon nga matang. Continuous ug sagad gitawag kini paglahutay o pagpailob. Matod pa sa Roma 12:12. Kining maong matang sa pailob, wa magpasabot nga magmika ka na lang o wa kalay buhaton. Wa na dili na pagpasabot niya na. Ang pailob nga gisgutan diyas bala ang kasulatan, nagkahulugan kini og malahutayon o malungtaron nga matang sa pagtuo ngadto sa pulong sa Dios. Ang paggamit og usa ka hugot nga pagtuo bisag nagpadayon pagsamok ng pagpiit. Ang paggunit sa mga saan sa Dios bisag
nakaabot ka nagdaan nga way lutsanan on dead end. Ikaduha, ang mga buhat way labot nining maong pagtuo nga nagdaag pahulay, way labot. Apan wala kini magpasabot. Nga imo na lang biyaan ang imong trabaho o magtinapuan ka na lang. Wala magpasabot ana. Ang tinuod, nagpasabot kini nga imong tugutan ang Dios nga maoy mubuhat sa pag-iaway alang kanimo. Muhunong ka na sa pagsulay, pagsulbad sa imong kaugalingong mga suliran, gawas sa mga kahiwahaan gikan sa Dios. Ana ka na luag nga pangunahuna, usa ka kalinaw diya sa imong una, taliwa sa tanan nga nagpangitabo, palibot kanimo. Sa diyang gihatag ang matag detalye, labot sa kabuhatan kon, creation, ang magbubuhat may pahulay. Muna akong gipasabot ni padugay. Dili tungod kay gikapuyan siya, kundi tungod kay nahuman naman ang iyang buhat. Genesis 2:2. Mo'y hinungdan nga isip paghandom sa iyang grasya nga pagsangkap. Ang Dios mipadayag o usa ka pahulay. Nasugdan gikan sa pagkatukod sa kalibutan. Hebrehanon 4:3. Gipadayon kining maong pahulay hangtod na sa walay katapusan. Gipahiluna ng daan sa Dios ang tanang mga suliran o karon nagatanyag siya o kasulbaran sa matag kalisdanan. Iyang gipasaligan og pahulay kadtong muangkon sa mga saad pinagi sa pagtuo. Siya nga nagasangkap nining naasoy mga saad, wa na'y pagkausab, ingon man matuod. Busa, siya sa kanunay matinumanon sa pagtuman sa iyang pulong. Lamentasyon 3:21-24. Umikan kay siya makagaho man sa tanan. Makahimo usab siya sa pagtuman sa tanan nga iyang gisaad. Mga taga Roma 4:21. Hinoon, magkalahi ang mga paagi niini. Iya katingaling ipalingkawas gikas sa imong suliran o tingali hatagan kaniya paagi nga ikaw makasugakod sa imong suliran aron ka makalahutay niya na. 1 Corinto 10:13. Ang ikatulo nga kinaiyan nining paagi sa pagtuo nga nagdalag pahulay mao ang pag-ampo. Prayer. Sa matang gayon nga mugamit ka og saad sama sa 1 Pedro 5:7 nga nagkanayon og itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Ikaw nagagamit na sa maong pagtuo nga nagdalag pahulay. O kanang maong saad maangkon pinagi sa pagampo. Hebrehanon 4:16 nagingon busa, dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios. Diin ana ang grasya. Dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Naunsaon man sa paggamit sa pagtuo nga nagdalag pahulay. Manay sunod nga pangutana. Now, adunay tulo ka paagi niining pagtuo nga nagdalag pahulay, faith, rest, life. Kining mga paagiha nagalangkob sa usa ka epektibong pagbansay nga kinahanglang pagasundon sa higayon nga giayo ka og hasol ug mga kakulian nga di ka na gani magkaunahon tino o tulid. Ang kahipugwat o kapitos sagad makapasaka sa imong pagbati nga mubato ka sa sud sa imong kalag. Makaguba baya ka na sa imong pagtutok o concentration o kasamtangang
makapana sa doktrina nga imo nang nakatunan. Unya, ang inang-ang nga paggamit niini, ang may nungdanon pagayo. Apan, kining maong paagi, mas mapuslanon kung ang kahimtangan dili kayo kanang mapiliton, mapiiton. I mean, sanglit kining maong paagi sa hinanay ug sa pagkalig-on muda kanimo ngadto sa muda nimo ngadto sa lawak tipiganan sa imong kalag nga diin ana ang mga doktrina na tigom. Unang lakang, angkon og usa ka saad, claim a promise aron mao kini ang mulig-on sa imong kalag to strengthen your soul. Pag hinumdum og usa ka saad dias pulong sa Dios, palandunga ug unsa ipasabot sa mong saad. Amguhi nga pinasikan sa Dios nung panghuna-una. Kanang imong sitwasyon dili usa ka sitwasyon nga wa nay paglaom. Hopeless, no. Ang Dios gihapon mo'y nagagunit niya na ug sa kanunay anaa ka sa iyang gamhanan ug may gugmaong mga kamot. You're being held by His hand. Kining naso yung katinuoran, mupakalma sa imong mga kakulba ug mutabang kanimo sa paggamit kanimo sa doktrina nga imo nang nahibaw-an. Ikaduha nga lakang, gamita ang saad pinasikad sa gitawag og doctrinal rational. Ang gitawag og rational, usa ka nailalom nga pangatarungan, pagmatarong o katin-awan. Kaya abigod nimo, ang matag saad diya sa Biblia, gipaluyuhan ka na og pagtulunan o sumpay-sumpay nga mga doktrina. Ang paggamit og usa ka pagtulunan sa Biblia, usa kini ka inantigo nga paagi nga mosangpot ngadto sa usa ka konklusyon nga biblikal. Ang saad nga imong gigamit dito sa unang lakang sa pagbansay sa pagtuo nga nagdagpahulay, mao ang kapsul nga kalangkuban sa daghang may kalabutang mga kamaturan. Hinumdumi gyud kadtong kaubanan o sinumpay-sumpay nga mga doktrina. Kanang imong pagtuo nga nagdalag pahulay, mas mosamot pa pagka-epektibo sa dihang mukapyot kini ngadto sa mas dako pa nga bato, sa dihang kini musapid ngadto sa mas baga nga lubid, sa dihang nagaangkon kini sa tibuok nga dinugtong-dugtong nga mga sukaranang doktrina sa Biblia. Tingali mugamit ka sa pagtulunan ang pagtulunan nga gitawag sa English og logistical grace, nga diin nagapakita kini sa pagkamatinumanon sa Dios sa iyang pagsangkap kanimo sa imong mga gikinahanglan. O tingali mo gamit ka sa pagtulunan bahin sa plano sa Dios, nga diin nagapatinaw kini kanimo sa imong dapit sa katuyuan nga dayon nga giandam sa Dios kanimo, ug ang imong pag-ila sa mga kasangkapan o kaayuhan nga iyang gihatag kanimo aron sa ingon imong matuman o makabot ang imong espirituhanon nga dadangatan dinis kalibutan. O tingali mo gamit ka sa gitawag sa English og essence of God rational, kung pagtulunan bahin sa kinaiya sa Dios nga nagagarantiya sa iyang mga saad. Adunay daghang mga doctrinal rational ug ato kining ipadayon sa atong pagtuki bahin niini ug ayaw si piyata ang sumpay nining atong gihisgutan niining adlaw. Magampo ta. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo
sa makausap pa sa ibong pagtudlo ka na mugdugang mga kamaturan, bahin niining among tumong nga mao ang pagka-overcomer, nga mahimong mananaog sa among Kristiyanong pagkinabuhi. Ang imong pulong lamang mao ang hiyawin nining tanan. Nga salig kami kanimo og sa imong mga pulong. Ligo na ang among pagtuo, pagsalig, paglaom diha kanimo sa imong mga pulong. Salamat o Diyos. Ini nga among Bible study through the YouTube. Ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma. Dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong mga kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.